Lalaking nangangkong usa ka pastor sa simbahan nadakpan sa kapulisan. Human nakuha og kapin sa 2 ka kilong shabu nga nagkantidad og 14.1 million pesos. Kini atol sa gipahigayong drug operation sa masakop sa RPDEU dito sa barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Nakuha ang ebidensya gikan sa dinakpan ang mga dagkong pakete nga dunay sulod nga crystalline substance. Sa pikas bahin, padayon usab ang monitoring sa Cebu City Police Office sa illegal drug trade sulod sa syudad sa Sugbo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer sa CCPO nga aduna paghihapoy mga taong nanginabuhi sa illegal drugs apan dili paghihapon maisip nga naghitak ang druga sa Cebu City. Lakip sa gisundan nila karon kung asa nagikan ang supply sa shabu. Nagi mga tao nung nagpangita pa. That's why we're strengthening our coordination with the barangay, tapping our local government units.